Mga bay. Ay, taman ba? Tigo-tiguan din yung mga bay na. Gi. Pre kay ako. Gi, ikaw makayago. Oo, iya, uy. Atong sikup-sikupon kay para may bawan kasi hago. Gi, kana sikop-sikop lang. May tagdiak na madaktan. Gi, sige, diri. Butang. Gi. Balik. Klaro. Sikop. Bala. Sikop. Oy. Ako. Oh, sige, ako hago. Gayo. Gi ka na buha, wait ka saya. Yap na buha, gi. One. Eight. Nine. 10. Laro kayo ba? Ito sa kandingan. Bang, kalay! Ay, bang, di ba ni? Apa? Di, oh, ako pa di unas. Samantaon niyo eh. Oh, waway na. Nasaan ni Waway? Waway! So, Uy! Nasaan ni? Bang, Waway! Nakit, ano dudok? Oh, ikaw na Uy, kalay. hawak ka na. Pero count 100. 100 para dugi kayo. gi. 1, 2, 3, 4, 5. Sabay. Asan ta managawa ni? Ang mas maya ni bay mo. Ano man? Duka na kay kunya ka mo na pamigutunon sa balay. Ako ba yung makirap ako sa kanding? Ano mag-rank ko hanta? Sige. Wala na. Rayo ka niyo. Rayo ka. Open the door. Ano ka? Uy. Eight, 99, 100. Tago mga bugo. Wala, asa ka itong nagong mga bugoy. 2 hours later. Andut asto. Ako sa tunga-tunga sila waway nang manabak at dua ron sila. Mana mo gawa diha? Oh, pag-upagipin na. Pag-upagipin. Strike na may ka-20. Wow! Nangan? May Asan na yung mga bay? sabay yan. Ang bayan? Uban na ko ninyo. Asa ka itong nagong mga bugo. Ganiharam kay kusig pangita. Hapon naman lang. Oh, si Kaloy man lagi no? Si Kaloy lang. Nag-unsa man na siya. Ngita kasi na to. Bila. Nakatulog. Bang, waboy! Ganiharam ko si pangita nyo mabuang nga mo. Yan, hindi mo na nago. Ganiharam pinangita ninyo. O sige, tago nga. Natug mo ko dito sa mo. Yan, nag-email sa video Antonio. Lawin strike na may ka-20. Gikan ka na makiro. Ay, may nga, nangita, ragabong ka na mo. Nakaro kayo, nangita. Para ba nangita ka na bay? Nangita ka na. Yung kanina, naglilingi, ganina. Uman, may mga klaro mga bayay. Bawas yung ninyo.
What's up mga bay? Shout out dai mi ni Kisa Jane Isaga. Shout out ni Jimver Hupia Taghoy. Shout out sa Rupiros family. Shout out sa Mapa family. Shout out sa Aparis family. Ug shout out sa tanang ni support sa Buntod Tabay. Salamat kay ninyo nya. Karon March 8 birthday sa mong kauban nga si Terio. Nga wala man siya dire mo great na lang niya og Happy birthday, Terio! kanang mo salamat kay Bite Trio nga bisag kibaw may busy jud ka nya pero wala gihapon mi nimo gibiyaan padayon na gyapon ta sa Buntod Tabay. Salamat kayo. Para mamuha ang kilay, Buntod Tabay!